Ang unang pagbasa naghisgot nga wala nay mga langyaw sa kalibutan. Kay sa unang panahon sa mga Hudiyo, kanang langyaw, stranger, dinaog-daog na sila. Niya, kung panahon na sa selebrasyon adtos templo, dili na sila apil, hinginla na sila, kay dili man sila kadugo sa pinili nga katawhan. Muna giusab na sa Ginoo, gipanagna na nga inigabot na sa tinuod nga Mesiyas, sa tinuod nga manluluwas, wala nay langyaw. Ang tanan managsuo na. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na makigigsuon kanako. Ing na. Kanang wa mulingi, murag yapog langyaw. Stranger, you are a stranger to me. Langyaw ka nga rin ako. Ayaw ana, ang nakapait ra ba karon diha sa pamilya. Muragyog mga langyaw. Ang mga anak di na mutagad sa ilang ginikanan, tuwa nagsigig tagad sa ilang cellphone o sa computer games. Ang asawa di na gani hapit mo sangpit sa bana, tuwa sad sa iyang business nga iyang personal. Ang bana sad di na sad hapit mo duol o mo sangpit sa asawa. Mura na sila langyaw, magsugat-sugat sila, wa nay tagdanay dias balay. Kinsa dinhing asawaha nga magsigig yung sangpit sa ngalan sa iyang bana kada adlaw ta sa kamot. Tanawa, porting langyaw daghana dinhi. Wa na kaila. Kinsang banaha nga magsigig yung sangpit sa iyang asawa kada gid adlaw sa ngan sa iyang asawa ta sa kamot. Na itulor sad kabuok. Pulos-pulos na gid langyaw. Nya unsa may timailhan nga kita nahimo ng igsuon, mao ang mga sakramento, labi na gyud ang sakramento sa bunyag. Pinaagi sa bunyag kitang tanan nahimong igsuon, wa nay pagpinig kung unsay atong color, unsay atong height, unsay atong kahimtang sa kinabuhi. Kitang tanan nahimo ng anak sa Ginoo, manununod didto sa langit. Mao bitanang nindot gyud nga ang bata bunyagan dayon inig kataw, inig ka few days or few weeks after birth. Mao ginay rules atong simbahan. As soon as possible, bunyagi dayon ang bata. Kay aron mahimo ng anak sa Ginoo, kauban na sa tibuok simbahan. Mamimbro na sa tibuok simbahan, nya inigmisa na sa tibuok simbahan, sa tibuok kalibutan, kada misa maapil na ang imong anak sa grasya, bisan pag di na musimba. Kaya nga naman, nahimo namang bahin sa lawas. Pareha ng imong buhok, kanang imong buhok nga nagtapot pas imong igkaon nimo, nikaon sa imong buhok, wa. Tubag. Kanang imong dunggan, inigkaon nimo, muapil sa nagkaon. Dili no. Pero, inig-digest anang imong gikaon, apil na sa sharing. Apil. Unsa may timailhan, nga mahimo ng healthy, dili na siya mahimong sickly. So, imong buhok, mutubo. Pasabot, nakashare siya sa nutrients nga gikaos bakba o gidigest sa imong tiyan. Bisag wa na siya mo apil, pero kauban na. Mao na ang meaning sa bunyag. Mao na ayaw agad-agara ang baboy, ayaw agad-agara ang handa, ayaw agad-agara ang mutambong sa bunyag, ayaw agad-agara ang imong bulsa o daghan na bakag kwarta o na pabunyagan. Unsa may agdon? Ang imong health. O healthy na ang ginikanan, labi na gid ang inahan, bunyag dayon. Bahalag way hikay, basta siguro lang stipends pare. Nga naman, di ka muhalad, pasalamat ngadto sa Ginoo.
sa nakapahimo sa imong anak nga membro na sa dako kayong simbahan, ang simbahan sa Dios. Pero ang pinakalaw ay sad, kung ang ginikanan nagpabunyag sa bata, pero wa sila'y kasal. Kay ang sakramento man mao'y makapahiusa nato, mahimot ang mga managsuon, wa man sa nimo dawata ang sakramento sa kaminyoon. Separated gyapon ka. Ang imo rang anak mao'y na ana, ikaw na bunyagan sa ka, nahimo sa kang part sa simbahan, pero separated ka in terms of nutrients. Mura ka og kamot nga nagtapot sa lawas pero paralyzed. Di ba na may daghang kamot nga nag-ana? Di ba? Nagkungkong, nasa tiil nga nagkungkong, di nakalakaw, natapot pero di na mo function. Nga naman, wa man mo dawata ang sakramentos kaminyoon. Lingay mong tupad, yung na gikasal na mo. Pangutan na. Nagikasal mo, simbahan. Mayingon gani, wapa, kay gahuwat pa mi, dili pa mi ready. Nag-agad pa mi sa kwarta, buango na sad ka. So, ang bunyag, maunay mo tudlo nato, ayaw usiki ang mga sakramento. Pilay edad sa bata bunyagan, way gitagal, pila ka buwan, pila ka tuig, as soon as possible. Nya kinsa may mangugo sa bunyag, ayaw sa nag-i-appeal ang mga way kasal. Kana mga way kasal, ayaw na i-appeal aron mangugos bunyag, gapuyo-puyo, galib-in, labi nagyog nag-unay-unay, galib-in ba, pulos laki, pulos babae, nya imong paninangon sa kasal, unsa may itudloan as imong anak, pat yung rasad nila ang imong bunyag. Ay kung ninyo tutukig hait kaayo, kay gitinarong ba yan akong tudlo. Onya, ayaw sagpa ninunga o kanang pahimu ang sponsor sa bunyag ang mga protestante nga dili katoliko. Kay ang meaning anang pagbarog nimo isip ginikanan, gitawag mo na godparents, anang pagbunyag, nga imutudlo ka sa doktrina sa simbahan nga diin siya gibunyagan. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon si Jesus diri nga wa ko magkinahanglag saksi gikas baba sa tao, ang akong gikinahanglan ang akong mga buhat. Nya unsa may gibuhat anang protestante nga lahi mo nas katoliko. Di ba? Di ta makig-away nila, ayaw lag paninunga sa unsa na pahimo ang mangugos sa bunyag. Kay crucial kay nang bunyag. Ang bunyag mga igsoon gitawag na siya the key of the 7 sacraments. Og di gani ka mabunyagan, di gyud ka kadawat sa ubang sakramento. Nay uban mga lawat bisag way bunyag. Okay ra wa kay konpirma, basta nabunyagan lang ka, pwede ka mga lawat, pwede na sad ka mangumpisal. Pero ang bunyag wa gani na, di gyud ka mudawat sa ubang sakramento, di sad ka maapil sa grasya sa simbahan. Impernohonon ka. Nakaron, ako pa der gibunyaga naman ko, nya ikaw pa der gibunyaga naman sad ka, giordinahan pagyud ka. Unsa may sunod? Sama ni Hesus, himuon na natong saksi ang atong mga buhat. Nanglitan, manglibak kas imong silingan, buhat ba nas binunyagan? Hoy, gilingay mong tupad, na din ata manglibak ha. Kaya di ba din buhat binunyagan? Kanang maningil kag utang, unsa man na, buhat nas binunyagan? Tubag? Dili. Ha? Dili, gyapon na buhat binunyagan. Kay matod pa ni Kristo, kinahanglan yun nga di ka maningil bayad kung magpahulam ka. Kaniato din yung mga gaserve. Di man ni maningil og bayad. Nihatag sila sa ilang services.
mata pa ni sila alaunas kadlawon. Ana, di na mangayog bayad. Kay mangay na sila bayad, taktakod ba nas pari kay mahurot ang kolekta? Anya kanang di ka mohogs kolekta, unsa mo na buhat nas binunyagan. Oh, kinahanglan mohalad gyud ka sa simbahan. Kay binunyagan gud ka. Kanang mopalit kag slot. Unsa man na buhat nas binunyagan? Say dili buhat. Unsa ta mo Taka gituka naman tingay mo gapataka na wala mo tubag. Buhat na. Tanawa ang wa mamalit kusmod kay mga naong. Karon pag itay ikhak ato nang blessingan edad ko halad ko buhat ba nas binunyagan nga ihalad niya iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo buhat kay magpasalamat kita sa Ginoo kanunay nganong pakapinan magkwarta pader para sa kaayuhan sa panginahanglan sa simbahan kay ang simbahan dinhis kalibutan na amay bakba mukaon na asay suga bayranan, tubig bayranan, building tukoronon, building mintinahon, daghan kaing gastuhanan. Ni apay mga piranha dinhi nga magsigig linya, siging suwat, murag yung kog, DSWD, tag-ana, kabaga ang letter. Gabi ay, hapit na sad ko alas 12, siging pirma na mga request, hapit tanan nilang request, are naman on dire, mga dialysis, mga cancer, kanus amo ni mga impas na sila, dialysis, yung dialysis, padir, 7 na ko katuig dialysis, wa nagyog ko'y mahimo na ko istoryahin, iabot mo ikag 7 katuig, gunya. Sa ako bang hunahuna ba, pero magkatawa ba ako, ingon sa dang Ginoo, ay kabalaka sa sunod ikaw na say i-dialysis. Ako na, uhatag lang sa ko, kay sahi rabag kita na say mahiigo, pero igo-igoon na yun, kay pati man naghana. Apay magsigsuat, picture-picture pa silang balay, kay busluto na kuno kay atop na ko, say labot ko ng inyong mga atop, kamoy gabalay-balay diya, ako may inyong hasulon dire, pero sige lang, ato lang yapon ng paambitan. Nya, og dili mo muhatag ani mga ikhak, kanang ato mga fundraising, wa mo nang ilabot sa simbahan, wa mo nakighiusa sa simbahan, matangtang ragyapon mo, kay dili ang atong pagkabinunyagan lang, mo igikinahanglan kung dili sama ni Kristo ang mga buhat gyud. Nige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, di kita mohonong pamalit og slot. Sige, ingna. Sige na. Ang kadtong mo palit, manindog ta. Ang di gyud mo palit, may tingali, manguli na lang mo ginay-hinay.